I am going to the river. Lord, I need to meet you there. Come and join us in the river. I find life beyond compare. He is calling, He is waiting. Jesus longs to meet you there. Precious Jesus, I am ready to surrender every care. Take my hand now, lead me closer. Lord, I need to meet you there. Okay? Sige. Sa ngalan sa mahal sa anak, sa Diyos, o sa Espiritu Santo. Amen. May ikot pala po. Tungod sa tiwan sa takro sa among mga kaaway, bawiyon mo kami, Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa mahal sa anak, sa Diyos, o sa Espiritu Santo. Amen. Ito ako sa Diyos nga mahal, makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Ito ako sa iyang anak nga bugtong, nga sa Iso Kristo nga Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Santa Maria Birhen o gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang siya sa krus, namatay o bilubong. Ikunsag siya sa mga binatay o sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya o gisaka sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan makagagahom sa natanan. Gikan dito mubalik siya dinhi ka mahimayaon aron sa paghukom sa mga buhi sa mga binatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Mito ako sa Espiritu Santo, mito sa bako nga may Santa Iglesia Katolika, nga may pagambitan sa mga santos, may kagwala sa mga sala, sa may kinabuhi sa lawas sa taong may kinabuhi nga dili matapos sa gihapon. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, ug matuman ang imong pagtuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Pulahan ka sa mga babae nga tanan, ug pulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Pulahan ka sa mga babae nga tanan, ug pulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Karon mga muyo ang tagsa-tagsa na to kakaugalihon ug atong iampo ang kalag sa atong igsuon nga si Julia. Ihatag kaniya Ginoo ang kahayag, kalipay ug kalinaw sa dayon. Kini among gipangamuyo sa ngalan sa Kristo nga among Ginoo. Adto sa pagtinulso. Tungod sa pagsatakno sa among mga kaaway, bawion mo kami ng Dios namo, sa ngalan sa mahal sa Anak sa Dios ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo kong Kristo, nagabasol ako sa tibuok kong kasing-kasing ug naligod-god sa tanan kong mga sala. Tungod sa kahadlok na mawala ko ang langit, sumangkot ko ang impyerno. Apan nabaw sa kanan tungod, kay nahigugma ako kanimo. Diyos ko, hingpit na kaayo, ug tako sa tibuok kong gugma.
nagasaad akong malibon nga dili na ko makasala pag-usab ug nalikayan ko ang mga kahigayunan sa pagpakasala. Amen. Pangilaba, ibungat mo Ginoo ang among mga ngabil, initon mo ang among kasing-kasing, kawanan mo sa tanang mga hunahuna nga mahugaw o walay punos. Hayagan mo ang among sanabutan o pagdasigon mo ang among kabubuton aron sa tibuok nga kasing-kasing pangadjion namo kining santos nga rosaryo sa mga kaagi sa imong santos nga pagpasakit o pagkamatay uban sa mga kasakit nga mapait sa iyang santos nga inahan ang mahal nga Birhen Maria ug daygon kami sa Dios non mong kaambo nga buhi ug magahari sa walay katapusan. Amen. Karon mga di kita og 5 ka manamo, 5 ka maghimaya ka Maria, 5 ka pahulay nga dayon atong ipahinungod sa kalag sa atong igsuon nga si Gloria. Ang mga namo nga kasalanan harian ug matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Pahulay nga dayon, ihatag mo kang Gloria o Ginoo. Amahan namo nga nakasalangit pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian ug matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Pahulay nga dayon ihatag mo kang Gloria o Ginoo. Amahan namo nga naa sa langit pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong ginghalian ug matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Pahulay nga dayon ihatag mo kang Gloria o Ginoo. Amahan namo nga naa sa langit pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian ug matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Pahulay nga dayon ihatag mo kang Gloria o Ginoo. Amahan namo nga naa sa langit pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian ug matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Pahulay nga dayon ihatag mo kang Gloria o Ginoo.
hangtod sa kahangturan. Amen. Maluloy-on uyamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang kalag ni Gloria nga binunyagan nga namatay katungod kaniya. Namatay ka o gisakit ka sa cross. O Hesus, ko tungod atong damhanan nga singot og dugo nga gisingot ka didto sa huwerto. O Hesus, ko tungod pagkampaling sa halangdon mo nga naong. O Hesus, ko tungod sa mabangis na paghampa kanimo. O Hesus, ko tungod sa pagpulong-pulong kanimo sa maigot na tulong. O Hesus, ko tungod sa pagpasan mo sa cross sa dalan sa kapaitan. O Hesus, ko tungod sa imong santos nga naong na napuno sa dugo pagilarawan mo sa panyo ni Veronica. O Hesus, ko tungod sa bispi mo nga napuno sa dugo mas dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. O Hesus, ko tungod sa imong santos nga lawas nga dilansang sa cross. O Hesus, ko tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidot nga lansa. O Hesus, ko tungod sa imong kilig nga nabukas sa pagpuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Pahulay nga dayon ihatag mo kang Gloria o Ginoo. Maluloy-on uyamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang kalag ni Gloria nga binunyagan nga namatay katungod kaniya. Namatay ka o gisakit ka sa cross. O Hesus, ko tungod atong damhanan nga singot ug dugo nga gisingot ka didto sa huwerto. O Hesus, ko tungod sa pagkampaling sa halangdon mo nga naong. O Hesus, ko tungod sa mabangis na paghampa kanimo. O Hesus, ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidot nga tulong. O Hesus, ko tungod sa pagpasan mo sa cross sa dalan sa kapaitan. O Hesus, ko tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. O Hesus, ko tungod sa bispi mo nga napuno sa dugo nga dakong kapintas gihubo kanimo sa mga kampalasan. O Hesus, ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa cross. O Hesus, ko tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagpasan sa mga maidlot nga lansa. O Hesus, ko tungod sa imong kilig nga nabukas sa pagpuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Pahulay nga dayon ihatag mo kang Gloria o Ginoo. Maluloy-on uyamot nga Hesus, tan-awa sa imong mga mata ang kalag ni Gloria nga binunyagan nga namatay katungod kaniya. Namatay ka o gisakit ka sa cross. O Hesus, ko tungod atong damhanan nga singot ug dugo nga gisingot ka didto sa huwerto. O Hesus, ko tungod sa pagkampaling sa halangdon mo nga naong. O Hesus, ko tungod sa mabangis nga paghampa kanimo. O Hesus, ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tulong. O Hesus, ko tungod sa pagpasan mo sa cross sa dalan sa kapaitan. O Hesus, ko tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga ginarawan mo sa panyo ni Veronica. O Hesus, ko tungod sa bispi mo nga napuno sa dugo nga dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. O Hesus, ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa cross. O Hesus, ko tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansa. O Hesus, ko tungod sa imong kilig nga nabukas sa pagpuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig.
Pahulay nga dayon, ihatag mo kang gloria o Ginoo. Maluloy-on o yamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag ni Gloria nga binunyagan nga namatay ka tungod kaniya. Namatay ka o gisakit ka sa cross. O Hesus ko tungod atong damhanan nga singot o dugo nga gisingot ka dito sa huwerto. O Hesus ko tungod sa pagkampaling sa halangdon mo nga naong. O Hesus ko tungod sa mabangis na paghampa kanimo. O Hesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot na tunog. O Hesus ko tungod sa pagpasan mo sa cross sa dalan sa kapaitan. O Hesus ko tungod sa imong santos na naong nga napuno sa dugo nga ginarawan mo sa panyo ni Veronica. O Hesus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo mas dakong kapintas ginumo kanimo sa mga tampalasa. O Hesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa cross. O Hesus ko tungod sa imong santos nga mga pilog mga kamot nga binagbasan sa mga maidlot nga lansay. O Hesus ko tungod sa imong kilit nga nabukas sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Pahulay nga dayon ihatag mo kang gloria o Ginoo. Maluloy-on o yamot nga Hesus, tanawa sa imong mga mata ang kalag ni Gloria nga binunyagan nga namatay ka tungod kaniya. Namatay ka o gisakit ka sa cross. O Hesus ko tungod atong damhanan nga singot og dugo nga gisingot ka dito sa huwerto. O Hesus ko tungod sa pagkampalin sa halangdon mo nga naong. O Hesus ko tungod sa mabangis na paghampa kanimo. O Hesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. O Hesus ko tungod sa pagpasan mo sa cross sa dalan sa kapaitan. O Hesus ko tungod sa imong santos nga naong nga napuno sa dugo nga ginarawan mo sa panyo ni Veronica. O Hesus ko tungod sa bisti mo nga napuno sa dugo mas katong kapintas ginubo kanimo sa mga tampalasa. O Hesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa cross. O Hesus ko tungod sa imong santos nga mga tiin at mga kamot na binagbasan sa mga maidlot nga lansay. O Hesus ko tungod sa imong kilit nga nabukas sa pagpuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Pahulay nga dayon ihatag mo kang gloria o Ginoo. Ug may pahulay siya sa kalinaw. Paghala matambis nga Hesus tungod sa pagtubos mo sa kalibutan nagpasakit ka sa cross. Nangamuyo kami kanimo nga tungod sa imong mapait uyamon nga mga kasakit kawason mo ang mga kalag sa purgatorio. Labi na ang kalag ni Gloria sa mga kasakitan nga giantos niya ug papahulayon mo sa imong himaya nga walay katapusan. Amahan namo nga naa sa langit pagdayon ang imong ngalan. Moabot ka namo ang imong kingharian ug matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga siso. Pahulay nga dayon, ihatag mo kang gloria o Ginoo. Amen. Litanya, Ginoo kaloy ang siya. Hesus Kristo kaloy ang siya. Ginoo kaloy ang siya. Hesus Kristo nunod mo siya.
Heso Kristo, patalimugan mo siya. Diyos nga mahan sa langit, Diyos nga Espiritu Santo, Santos Oyamot nga Trinidad, usara ka Diyos. Santa Maria, Santa nga inahan sa Diyos, Santa nga Birhen sa mga Birhen, inahan ni Heso Kristo, inahan sa grasya nga Diyos no, inahan nga putli uyamo, inahan nga ulay kaayo, inahan nga wala hilabti, inahan nga walay sala, inahan nga mahigugmaon, inahan nga katingalahan, inahan sa maayong pagtamba, inahan sa magbubuhat sa kalibutan, inahan sa manunubos, berhen nga buutan o yamo, berhen nga takos daigo, berhen nga magagagaho, berhen nga manuluyon, berhen nga malig-on, salamin sa katarungan, lingkuranan sa kaalam, hinungdan sa among kalipay, baso nga espirituhano, baso nga halangdon, baso sa pagkadibusyon, rosa nga mistika, tore ni David, tore nga tipusa, balay nga bulawan, arkas alyansa, pultahan sa langit, bituon sa kabuntagon, kalipay sa nanagsubo, mananabang sa mga Kristiyano, hari sa mga angheles, hari sa mga patriarka, hari sa mga propeta, hari sa mga apostol, hari sa mga martires, hari sa mga konfesores, hari sa mga berhenes, hari nga gipanangkon sa walay kulit sa sala nga panulondon, hari sa mga sagrados o yamot nga rosaryo, hari sa kalinaw, Kordero sa Diyos nga nagapuwagtang sa mga sala sa kalibutan, pasaylo Asia Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, dunggas siya Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy siya Ginoo. Pasakop kami sa imong panabang, santos kailangan sa Diyos, dili mo biyaan ang among mga kinahanglan. Luwason mo kami Ginoo sa nga tanan namong mga katalagman. O birhen sa gihapon nga mahigugmaon o bulahan. Higampo mo kami santos kailangan sa Diyos, aron mahimo kami tapos ang dangal sa lungdong sa Kristo. Amen. Oremos. Nagatugyan kami kanimo Ginoo sa kalag ni Gloria sa purgatorio, aron kon patay na siya sa kalibutan tungod sa imong kaluoy nga walay katapusan, pasayloon mo ang mga sala nga iyang nabuhat ug mabuhi unta siya uban kanimo sa walay katapusan. Maghimaya ka Rayna, inahan sa kaluoy kinabuhi, kinatapos ikaw ang ginauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimong mga hiningin lang mga anak ni Eva. Kanimo nangandoy kami nga nagbako og naghilak sulod ning walog nga luhaan. Dan among mag-alam po, ilingi mo kanamo kanang imong mga mata nga maluluyon. Ugon-ugos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo si Jesus. Ang mahal nga bunga sa tiyan mo ay maaghok, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Inahan santo sa Diyos, igampo mo kami, aron mahimo kaming takos ug makadangag sa mga gisaad ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Santos nga Dios, santos nga malig-on, santos nga walay kamatayon, Ginoo imo siyang kaluy-an. Santos nga Dios, santos nga malig-on, santos nga walay katapusan, Ginoo imo siyang kaluy-an. Santos nga Dios, santos nga malig-on, santos nga walay kamatayon, O Jesus imo siyang kaluy-an. O Maria, inahan sa grasya, inahan sa kaluoy, labanin siya sa iyang mga kaaway karon kay oras naman sa iyang pagkamatay. O Maria, inahan sa grasya, inahan sa kaluoy, labanin siya sa iyang mga kaaway karon kay oras naman sa iyang pagkamatay. O Maria, inahan sa grasya, inahan sa kaluoy,
Nabali siya sa iyang mga kaaway karon kay oras naman sa iyang pagkamatay. Ang kaligot-got mo iundang sa kapintas sa katarungan, o Hesus sa katamisan, Ginoo imo siyang kaluyan. Ang kaligot-got mo iundang sa kapintas sa katarungan, o Hesus sa katamisan, Ginoo imo siyang kaluyan. Ang kaligot-got mo iundang sa kapintas sa katarungan, o Hesus sa katamisan, Ginoo imo siyang kaluyan. Simbahon og daygon ang santos o yamot nga sakramento sa altar ug ang ulay nga pagpanangkon ni Maria Santissima sa wala maduhigi sa sala nga panulundon. Amen. Karon ato sundan ang pabulogina sa mga kalat sa kung gusto nga mo sa ato pabulogina ang may manindog paligo. Pagsugod ta sa page 4. Bagong nobina sa mga kalag, Santo Rosario subay sa Biblia, pagdapit sa pagsimba. Ang Ginoo may mihatag, ang Ginoo may nagkuha, daygon ang ngalan sa Ginoo. Ang Ginoo tinuod nga nabanhaw, Alleluia. Salmo 94. Umari kamo, ipadayag ngadto sa Ginoo ang inyong pagpahiuyon. Dahil ka ang maligong bato nga nagluwas kanato, mangadto kita kaniya, magpasalamat kita, dahil gunta ang Ginoo, magpahiuyon kita sa iyang kabubuton. Ang Ginoo tinuod nga nabanhaw, Alleluia. Magkagagahon nga Diyos ang Ginoo, dako siyang hari labaw sa kanang mga Diyos. Sa iyang mga kamot, ana ang tinahilagman sa yuta. Ang kinatumyan sa kabutiran, iya usap. Ang Ginoo tinuod nga nabanhaw, Alleluia. Umari kamo, mangyukpo kita ug idupo ang atong ulo. Mangluhod kita atubangan sa Dios nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios o kita ang iyang katawhan nga sakop sa iyang tuwid. Kita ang panon nga iyang giabuga. Ang Ginoo tinuod nga nabanhaw, Alleluia. Pahulay nga dayon ihatag ka kaniya Ginoo ug ang kahayag nga way pagkapalong mudan-ag kaniya. Ang Ginoo tinuod nga nabanhaw, Alleluia. Balhin ta sa page 51. Ikapito ka adlaw. Salmo 142. O Ginoo, dungga ang akong pangamuyo. O Ginoo, dungga ang akong pangamuyo, pamatia ang akong pangaliya, sumala sa imong kamatinuoron. Dungga ako, sumala sa imong katarong. Ayaw intawg hukmi ang imong sulugoon, kaysa imong atubangan, walay tao nga matarong. Nahinungdom ako sa mga adlaw na nanakit, nagpalandong ako sa tanan imong mga buhat. Gihuna-huna ko ang mga nahimo sa imong mga kamot. Ipataas ko ang akong mga kamot ngadto kanimo. Daw uga nga yuta, giuhaw ako kanimo. Pamatia ako pagdali o Ginoo, kay gipunawa na ang akong kala. Ayaw ilingew ang imong naong kanako. Tingali unyag masama ako kanila nga anaa sa lubnganan. Sa kaguntagon, pailha ako sa imong hukma, kay diha kanimo, ibutang ko ang akong pagsalit. Tudloi ako sa dalan nga akong pagalaktan, kay nganha kanimo akong ibayaw ang akong kala. Tudloi ako sa pagtuman sa imong kabubuton, kay ikaw man o Ginoo ang akong Diyos. Magtultol unta kanako ang imong maayong espiritu sa mga agianan nga patag o mahapsay. Mag-ampo kita, o Ginoong Diyos, ikaw mao ang himaya sa mga nagtuo kanimo,
ug akong kinabuhi sa mga matarong. Ang imong anak nagluwas kanamo pinaagi sa iyang pagkamatay ug pagkabanhaw. Sanglit ang among igsuon nga si Gloria mituuman sa misteryo sa among kaugalingong pagkabanhaw. Paambita siya sa mga kalipay ug mga panalangin sa umabot nga kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magingon unta sa among pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan, himayaon ikaw o Ginoo. Niadtong panahona miingon si Hesus sa iyang mga tinun-an, ang takna miabot na ng anak sa tao hatagan og dakong himaya. Sultihan ko kamo sa tinuod, ang usa ka lugas trigo magapabilin na usa ra gayon ka lugas, gawas kung kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kung kini mamatay, manguhay kini daghan. Ang magamahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang dili mahilugon sa iyang kinabuhi niining kalibutana, magapatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot magaalagad kanako, kinahanglan magsunod kanako. Aron kon hain ako, atoa usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magapasidungog kaniya nga magaalagad kanako. Mao kini ang ebanghelyo sa Ginoo. Responsoryo. Nakaila ikaw kanako, Ginoo. Sa wala pang ako mahimugso, kay imo akong gihimo, subay sa larawan nimo. Karon iuli ko kanimo, ang akong kalag, kay ikaw man ang akong magbubuo. Ang akong mga sala, O Ginoo, nakapahadlok, nakapaulaw ka na ako. Ayaw akong sikuti, iligan hinimo aron pagbuko. Karon iuli ko kanimo, ang akong kalag, kay ikaw man ang akong magbubuhat. Karon manglingkod ta pagbalik ug atong paminawon ang pagpamalandong kon humilya. Kinahanglan mamatay aron mabuhing mosanay. Nining ebanghelyo ni San Juan nga bag-o pa ninyong nabati, ang atong Ginoong Hesukristo ginamit ang masabog makita nato diha sa kaumahan. Nagtudlo kanato og dakong kamatuoran. Ang binhi sama sa trigo, mais kon humay, kun dili itisog sa yuta ug dili mamatay, dili mugitib ni mosanay. Magpabilin kini nga usara ka lugas. Apan kon itisog kini sa yuta ug nga manguhay ug mahimo na nga daghang mga lugas. Mao usab ang bahin sa tao. Kun dili siya muagi sa kamatayon, dili siya makakabot niadtong kahingpitan sa kinabuhi nga gisaad sa Dios alang sa iyang mga hinigugma. Bisan gani ang mahal nga Birhen Maria ang labing pinangga sa mga binuhat sa Dios. Bisan ang maong anak sa Dios magbubuhat ug maghuhukom sa tanan. Wala mobuot pag-abot sa himaya, kundili pinaagi gayod sa kamatayon.
Busa dili nato palabihan ang atong kabuol, kay ang kamatayon nagkahulugan nga mugitib kita sa bag-ong kinabuhi, usa ka kinabuhi nga mas tugok, mas hingpit ug mas puno sa kinabuhi sa Dios. Ang pagpakamatay nga gisgutan dinhi ni Hesus dili lamang mao ang pagpakamatay sa lawas, kundili ang pagpakamatay sa atong mga daotang kailibgon ug sa sala. Ang pagpas-an sa atong cross o pagdumili sa atong kaugalingon sunod sa atong Ginoo nga nagpas-an sa iyang cross, sundon ta ang panag-ingnan sa atong manunubos, dawaton ta ang espiritu sa mga santos nga nagpakamatay sa kaugalingon, aron labi silang makasunod kang Kristo. Kung sa matag adlaw magkahingpit ang atong pagpakamatay sa kaugalingon, ang pag-abot sa kamatayon mao'y paghingpit ni anang kinabuhing Diyos nun, na unya mugitid sa bag-ong kinabuhi didto sa langit. Amen. Balhin ta sa page 13. Lupina sa mga kalang. Mag-ampo kita sa Dios ang Amahan sa kaluoy alang sa atong mga igsuon. Labi na kang gloria nga gitawag ni Kristo pinaagi sa kamatayon. Tungod sa imong kaayo pasayloa siya sa iyang mga sala. Hinumdumi ang mga mayong buhat ni gloria nga iyang nahimo diha sa pagtuo. Dawata siya nga mahinangpon nganha sa kinabuhing dayon. Mag-ampo usab kita alang sa mga nagsubo tungod sa kamatayon sa atong igsuon, upaya kami Ginoo sa among kaguol. Kuna sa imong ugma ang kahaw-ang o kaminaw sa among mga kasing-kasing. Dugangi ang among pagtuo ug lig-una ang among paglaom kanimo. Mag-ampo usab kita dinhi ning atong pagpanaw sa kinabuhi. Lig-una kami ug himua kaming makanunayon sa among pag-alagad kanimo. Kuna ang among mga kasing-kasing sa paglaom nga madangat namo ang langit uban sa among igsuon nga si Gloria. Mag-ampo kita, o Ginoo Diyos sa tanang kaluoy, patalinhugi ang among mga pag-ampo, o kaluy ang imong anak nga si Gloria, nga imong gitawag gikan ning kinabuhia. Dawata siya sa katilingban sa imong mga santos, diha sa gingharian sa kahayag ug kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unya na ta magpuso sa balhin ta sa page 57. Ikawalo nga adlaw, Salmo 122. Nagalaom ako sa Ginoo, nagasalig ako sa iyang pulong. Nagalaom ako sa Ginoo, nagasalig ako sa iyang pulong. Kanimo giyahad ko ang akong mga mata, kanimo nga nagalingkod sa kalangitan. Sama nga ang mga mata sa mga ulipon nagtanaw sa kamot sa ilang agalon. Sama nga ang mga mata sa ulipong babae nagtanaw sa iyang agalon nga babae. Mauusab ang among mga mata nagtanaw sa Ginoong among Dios hangtod nga maluoy siya kanamo. Kaluy kami Ginoo, kaluy kami kay napuno kami sa pagtamay. Pahulay nga way katapusan ihatan kaniya Ginoo, ug ang kahayag nga way pagkapalong ipadan-ag kaniya. Mag-ampo kita sa imong atubangan o Ginoo ang mga nangamatay buhi pa, ug ang among mga lawas dili matapos diha sa kamatayon, kundili mausab lamang pinaagi sa imong dahon. Patalinghugi ang among mga pag-ampo ug dawatan nga mahinangkon ang imong anak nga si Gloria ngadto sa pakig-uban kang Abraham ang among amahan sa pagtuo.
ug banhawa siya sa katapusang adlaw nga mao ang adlaw sa pagtukod. Tungod sa imong gugma linisi siya sa tanang sala nga iyang nabuhat samtang nagpuyo pa siya niining kalibutan. Pasaylua ang iyang mga sala sibo sa imong dakong kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manindog palihog. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglikon unta sa among pagtuo, o agata kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan, o agata kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Inig-anhi sa anak sa tao sa iyang pagkahari uban sa tanang mga anghel. Mulingkod siya sa iyang harianong trono ug ang tanang tao sa kalibutan tikumon sa iyang atubangan. Unya bahinon sila niya sa duha ka pundok sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Iyang ibutang ang mga karnero sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, umari kamo nga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gigutom ako ug inyo akong gipakaon, giuhaw ako ug inyo akong gipainom, dumuduong ako ug inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako ug inyo akong gibistihan, masakiton ako ug inyo akong gialimahan, nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya ang mga matarong motubag kaniya. Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom ug nagpakaon kanimo, o giuhaw ug nagpainom kanimo. Kanus aman kami nakakita kanimo nga dumuduong ug midawat kami kanimo sa among balay, o hubo ug nagbiste kami kanimo. Kanus aman kami nakakita kanimo nga masakiton, o binilanggo ug miduaw kami kanimo. Unya ang hari motubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga naghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos niining akong mga igsuon, gihimo kini ninyo alang kanako. Dayon moingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala, pahawa kamo kanako kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa o sa iyang mga anghel. Gigutom ako apan wala ako ninyo pakana, giuhaw ako apan wala ako ninyo painda, dumudoong ako apan wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay. Hubo ako apan wala ako ninyo bistihi, masakiton ako og nabilanggo apan wala ako ninyo alimahi. Unya mutubag sila kaniya, Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom, o giuhaw, o usa ka dumuduong, o hubo, o masakiton, o nabilanggo, o wala kami mutabang kanimo. Ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo, nga sa matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa niining labing ubos, nagdumili kamo pagtabang kanako. Busa kini sila ipadala ngadto sa way katapusang silot, apan ang mga matarong muadto sa kinabuhing dayon. Mao kini ang ebanghelyo sa Ginoo. Responsoryo. Sayon ako nga buhi ang akong manunubos, ug nga sa katapusang adlaw mabanhaw ako. Kining lawasa mutan-aw sa Dios nga akong manunubos, ang akong mga mata musud-ong kaniya. Mao kini ang paglaom nga gihambit sa akong kasingkas. Kining lawasa mutan-aw sa Dios nga akong manunubos, ang akong mga mata musud-ong kaniya.
Karon manglingkod na pagbalik ug katong paminahon ang ikawalo natong pagpamalandong kon humilya. Sukdon kita sumala sa atong pagbansay sa gugma. Niining santos nga ebanghelyo nga bag-o pa ninyong nadungog, itudloan kita sa atong manunubos nga human sa kamatayon dunay hukom. Kita ang tanan hukman sumala sa atong binuhatan dinhi sa kalibutan. Sumala sa inyong hidunggan ang sukdanan nga gamiton sa hari nga maghuhukom. Mao ang sukdanan kun giunsa nato paghigugma o pagkaluoy ang atong isig katawo. Dili kita subayon kun nadato ba kita, kun daghan ba kita katigayunan, kun dinaig ba kita sa mga tao, kun gamhanan ba kita o ikaintapan ba sa tanan. Kun dili subayon sa Ginoo giunsa nato pagbansay ang iyang sugo sa paghigugma sa isig katawo. Matud ni San Juan de la Cruz, sa kahaponon sa kinabuhi, usisahon kita bahin sa gugma. Unya inig kamatay nato pangayuan kitag pusay, giunsa nato pagbansay ang paghigugma. Unya kun hukma na kita, tingali matingala kita, nganong nga gantihan kita sa Ginoo o nganong iya kitang silutan. Kay moingon siya, dawatan ninyo ang ganti sa langit kay inyo akong gipakaon, inyo akong gipainom, giduaw, gibistihan, gidawat, ug tingali mangutana kita sa Ginoo. Diin kita magpakaon kaniya, diin kita magapainom kang Hesus, diin kita magbistis atong Ginoo, diin kita mudawat kaniya. Apan tin-aon kini sa Ginoo sa pagtubag. Ang gihimo ninyo alang sa labing gamay sa inyong isig katawo, giisip ko nga gihimo kanako. Mao usab tingali mo baliban kita nga dili kita angay silutan, kay wala kita magdumili pagpakaon kan Kristo o sa pagpainom sa atong Ginoo, ni magsalikway kaniya, ni magdaog-daog kaniya. Tingali mo ingon pa kita, kun hikit-an ka palang namo Ginoo, tabangan kagayod namo, dawaton kagayod namo, pakanon kagayod namo. Apan unya kasab-an kita sa Ginoo sa pag-ingon. Pahawa kamo kay ang wala ninyo himua sa labing gamay o sa labing ubos, niining akong mga igsoon, wala ninyo himuan nako. Ang wala ninyo paghatag o pagkaon, ang wala ninyo pagtagad ni anang labing ubos sa inyong mga silingan o isig kataw, wala ninyo himua kanako gayon. Usa mangandam kita sa katapusang hukom, walay sapayan ang kamatayon, kun unya inig hukom, madawat nato ang ganti sa himaya nga dayon sa Dios tungod kay kita nagpansay sa mga buhat sa gugma o kaluoy alang sa tanan natong isig kataw. Amen. Ay, napunta sa page 13. 13. Nubina sa mga kalam. Mag-ampo kita sa Dios ang amahan sa kaluoy alang sa atong mga igsuon. Labi na kang glorya nga gitawag ni Kristo pinaagi sa kamatayon. Tungod sa imong kaayo pasaylua siya sa iyang mga sala. Hinumdumi ang mga mayong buhat ni Gloria nga iyang nahimo diha sa pagtuo. Dawata siya nga mahinangpon nganha sa kinabuhing dayon. Mag-ampo usab kita alang sa mga nagsubo tungod sa kamatayon sa atong igsuon. Kupaya kami Ginoo sa among kabuon. Puna sa imong gugma ang kahawang o kamingaw sa among mga kasing-kasing. Dugangi ang among pagtuo ug liguna ang among paglaom kanimo. Mag-ampo usab kita dinhining atong pagpanaw sa kinabuhi. Liguna kami ug himua kaming makanunayon sa among pag-alagad kanimo. Puna ang among mga kasing-kasing sa paglaom nga madangat namo ang langit uban sa among igsuon na si Gloria. Mag-ampo kita, o Ginoo Diyos sa tanang kaluoy, patalinghugi ang among mga pag-ampo, o kaloy ang imong anak nga si Gloria, nga imong gitawag gikaning kinabuhia. Dawata siya sa katilingban sa imong mga santos,
diha sa gingharian sa kahayag ug kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Balhin na punta sa page 65. Ikasiyam nga adlaw. Salmo 114. Nakadungog akong tingog gikan sa langit nag-ingon, bulahan kadtong nangamatay diha sa Ginoo. Padungog akong tingog sa langit na bulahan katong namatay diha. Nahigugma ako sa Ginoo kay nagpatalinghog siya sa akong tingog nga nangalyo ko. Padungog akong tingog sa langit na bulahan katong namatay diha. Tungod kay iya akong gipamati sa adlaw nga nagtawag ako kaniya. Gilikusan ako sa mga talikala sa kamatayon ug ang kasakit sa Siol migapos kanako. Kaguol og kasakit nagliyok kanako. Padungog akong tingog gikan sa langit na bulahan katong namatay diha sa Ginoo. Unya gisangpit ko ang ngalan sa Ginoo. O Ginoo akong Dios, luwasa ako. Padungog akong tingog gikan sa langit na bulahan katong namatay diha. Ang Ginoo matarong og puno sa grasya. Oo, ang atong Dios maluluyon. Padungog akong tingog gikan sa langit na bulahan katong namatay diha sa Ginoo. Ang Ginoo nagbantay sa mga gagmay. Nasukamod ako og iya akong giluwas. Padungog akong tingog gikan sa langit na bulahan katong namatay diha sa Ginoo. Balik sa imong pahulayanan kalagko kay ang Ginoo mipuno kanimo sa kaayuhan. Padungog akong tingog gikan sa langit na bulahan katong namatay diha sa Ginoo. Kay giluwas niya ang akong kalag sa kamatayon ug ang akong mga mata gilikay sa mga luha ug ang akong mga tiil gikan sa pagkadalinas. Padungog akong tingog gikan sa langit na bulahan katong namatay diha sa Ginoo. Maglakaw ako sa atubangan sa Ginoo sa yuta sa mga buhi. Nakadungog ako tingog gikan sa Bulahan katong namatay diha sa Ginoo. Pahulay nga dayon ihatag mo kaniya Ginoo ug ang kahayag nga way pagkapalong mo danag kaniya. Padungog akong tingog gikan sa langit na bulahan katong namatay diha sa Ginoo. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, pinaagi sa kamatayon sa imong anak dito sa cross, imong gibuntog ang kamatayon alang kanamo. Pinaagi sa iyang paglubong o pagkabanhaw gikan sa mga minatay. Ang lubnganan imong gihimong dapit nga balaan ug imong giuli kanamo ang kinabuhing dayon. Nagampo kami alang ni adtong nangamatay, labi na ni Gloria nga nagtuo kang Kristo o gilubong uban kaniya dala ang paglaom nga mabanhaw siya. O Diyos sa mga buhi o sa mga minatay, magdayon ta kanimo sa kanunay dito sa kalipay sa langit, ang nagmakanunayong pagtuo kanimo dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manindog ta pagbalik. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon ta sa among pagtuo, o agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan, o agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang santos nga ebanghelyo sumaga ni San Juan, himayaon ikaw o Ginoo. Niadtong panahona mingon si Marta kang Hesus, kun dinhi ka pa lamang Ginoo dili unta mamatay ang akong igsoon. Ginoo, nasayod ako nga bisan karon ang Dios mohatag kanimo bisan unsay imong pangayoon. Si Hesus miingon, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Og si Hesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi.
ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi, ug ang tanan nga buhi ug nagatuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ba ikaw niini ug mitubag si Marta? Oo, Ginoo, mituo ako nga ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan. Mao kini ang ebanghelyo sa Ginoo. Responsoryo. O Ginoo, imong giula ang imong dugo alang sa among igsuon. Dawata siya nga mahinangkon nganha kanimo. Ayaw hikalimpi Ginoo nga kami abo, ug nga ang tao sa magbalili, sa magbulak sa kaumahan nga malarap. Ang Ginoo maluluyon o mapuanguron, mapailubon o puno sa kaluoy. Ayaw hikalimpi Ginoo nga kami abo, ug nga ang tao sa magbalili, sa magbulak sa kaumahan nga malarap. Karon manglingkod ta pagbalik kung atong paminawon ang katapusan nga pagpamalandong kon humilya. Si Kristo mao ang pagkabanhaw, siya mao ang kinabuhi. Nining ebanghelyo ni San Juan nga inyong nadungog karon, ang atong Ginoo taliwala sa mga luha ug kasakit tungod sa kamatayon, nagpalanog niining mga pulong nga tugot sa kalauman nga nag-ingon. Ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi, ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi, alang sa Kristiyanos ang kamatuoran nga dili mabangbaw, ni sa kinabuhi ni sa kamatayon mao, nga si Kristo mao ang atong pagkabanhaw ug ang atong kinabuhi, tinuod nga ang kamatayon makapasubo kanako, sanglit tao man kita nga may balatian. Apan kay tungod sa grasya sa Dios, gihatagan man kita sa pagtuo. Ang atong pagtuo nagtudlo kanato nga ang kamatayon dili magdayon. Ug tungod kay si Kristo nabanhaw, kita usab mabanhaw ug modawat pagbalik sa kinabuhi. Kun kita nahiyo sa kaniya nga nag-ingon, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Sa pagkamatay ni Lazaro, ang iyang mga igsuon nga si Marta ug si Maria ug ang ilang mga kahigalaan naghilak ug ang ato mismong Ginoo sanglit suod nilang higala, miduyog sa pagpatulo sa iyang luha. Wala magdali ang Ginoo sa paghilak, wala magdumili nga mubati kitag kabuon. Apan ang mga pulong sa Ginoo maghupay kanato sa atong pagpalandong, nga ang kamatayon dili mao ang katapusan nga modaog. Ang kamatayon gibuntog ni Kristo, sanglit siya man ang pagkabanhaw kang kinabuhi. Usa lamang kabutang ang atong magnunan, nga magtuo gayud kita kang Kristo. Hugton ta ang atong pagtuo o pagsalig kaniya, og ang atong kinabuhi kinahanglan puno